one another. We demonstrate our love when we give to charity. We are all called to give by the book of Sirach, which says, and I quote, "Give to the Most High as He has given to you, generously according to your means. For the Lord is one who always pays back, and He gives back to you sevenfold." Unquote. We thank the Lord for this Banquet of Love program for the sick. This is our 25th anniversary. I am Ben Batung, a Pauline cooperator. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, speaks about this year as he creates the year of consecrated life. As the Infinite One, the only thing that can move God to act is Himself. But God is love, as St. John reminds us. Thus, when He has acted in creating us, He has acted out of love. We are created then by love for the reasons of love itself. And what does love want above all? Of course, to be loved. Hence, God is in the very act of creating us, has gifted us with the freedom, for without such freedom we cannot love. God never overrules this basic gift that He has given to us. Even when we misuse this freedom of ours by bad choices that lead us away from Him, He waits, if I can say that of God. He waits very patiently. He lets us exercise our freedom, allows us to wander off the path of true freedom. Just as a parent, wishing her child to learn to walk, patiently allows these first tentative steps to proceed, knowing that there will be failures, there will be falls, and yet nonetheless, the patient parent stands by. She knows that there will never be the ability to walk freely unless the child experiences this ability on her own. So let me end there. I'll pick up this theme again next time. Good morning. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago, Stu and Nancy Santiago, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and Family, Anflocor Group of Companies, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Tat and Gigi Coronel and Children, Chino, Chian, Casey, Neng and Alot, Royal Bread House Incorporated, Quilans Food House, Dimdi Center and Dimdi Builders, Teresita Villa Abrilie, T. Linaw Trucking Services, iCrafter Optical Incorporated, Davao Durian Laundry Services Company, Shardan, Esper Laundry Services, Camper Realty Corporation, Ampi Casas and Family, Protasio Takandong,
Renato and Porita Lorenzo and family, Attorney and Mrs. Ellie R. Britannia and family, JDB Diversified Incorporated, Mrs. Fe Liamido and family, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Davao Bonifacio Motors, Anonymous, Friends of Paulines, Melvin Aviles, Davao LB Junk Store, Dr. Erlinda Tan and family, Adolfo and Malu Ato, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Ideal Pawn Shop Corporation, Ben Villano, Elena Tan and family, and Farmacia Cuisa. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups, TBR Concepts of John Paulo Cagyat and family, and Barangay 76-A constituents, headed by Punong Barangay Rolando Trajera. Thanksgiving intentions of Tat Coronel, Florence Alejandre of Florence Home, Isenia and Carlos Castillo. Recovery and healing of Rodolfo, Mila Villa Abrilie, Jermin Chu, Flora Villaluz, and Sofia Cagyat. Good health of Isabella Cagyat. For the eternal repose of Luciana and all benefactors of Pauline's RTV programs. Pagampo alang sa mga masakiton, makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang si mong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa mayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Maayong buntag kanatong tanan diha ni Kristo. Usa sa mga dagkong pangilin nga sa ulogon sa mga Hudeyo mao ang Pentecostes. Nagkahulugan kini og 50 ka adlaw human sa pangilin sa pagsaylo. Kini gipahinungod sa pagpasalamat sa Dios tungod sa usa ka maayong ani. Hangtod nahimo kining kahigayunan sa paghandom sa duha ka dagkong kasabutan nga gihimo sa Ginoo ngadto sa Israel. Nahatagan kini sa bag-ong kahulugan diha ni Kristo. Gipasidan ang nadaan ni Jesus ang mga tinun-an sa dili una pagbiya sa Jerusalem ug sa pagpangandam sa pag-abot sa ipadala nga Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ang presensya sa Dios sa simbahan. Siya mao ang katumanan sa giingon ni Jesus. Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa kahangturan. Pangayuon ta kaniya ang mga grasya nga atong gikinahanglan sa matag adlaw. Ug ang kadasig sa paggamit sa maong gasa alang sa kalambuan sa lawas ni Kristo, nga mao ang simbahan. Dali Espiritu Santo, gibag-o mo ang kaugas sa among kalag. Gihimo mong tabunok nga yuta ang grasya ug kabalaan. Dali Espiritu Santo,
Gilinisan mo ang tanang mahugaw ug nakaguba sa naong sa kalibutan, ilabi na ang tao. Gialim mo ang halaw mga samad sa kasinatian sa tao. Ang magahi imong gipahumok, ang nahimong yelo imong giinit, ang nawala imong gipangita ug nakaplagan. Gibag-o mo ang dalan sa kaluwasan. Magsadya ka bala ang espiritu, ang kasaulugan sa maghahatag sa kinabuhi. Dios, Espiritu Santo. Ang mumisa karong buntaga, mao si Monsignor Matt Gorgonio, Parish Priest, Santa Ana Shrine Parish, Davao City. Ang manganta mao ang San Miguel Parish, Carancho Choir, Panakan Chapter, Davao City. Palihog manindog kita. Ipadalangin mo, Espiritu, magkuha ang naong sayo. Ay untang Ginoong Diyos, kay siyang kawanan gayon. Pagkadako, pagkamaalam, ibuhat niya ang tanan. Ipadalangin mo, Espiritu, magkuhan ang naong sayo. Ang tibuok kalibutan na puno sa Espiritu sa Ginoo, mao kini ang naghugpong sa tanang butang ug nahibalo sa tanang pulong nga gisulti sa tao. Alleluia. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo anaa kaninyong tanan. Mga igsoon, niining pangilin sa Pentecostes kung pagkunsad sa Espiritu Santo. Aron kita mahimong angayan niining maong kasaulugan, maghinulsol kita sa atong mga kasalanan ug hinumduman nato ang daghan nga mga higayon diin kita nakalimot ug wala mo ila sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako og dakuyamot sa una-una sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kay akong dakong sala. Busa na ngamuyo ko kang Santa Maria, kanunay Berhen, sa kanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
sa langit. Nagaisay ang mga tao, binhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Noong Heso Kristo, bugtong anak sa mahal, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagalutan sa sala, sa kalibutan kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa to, sa amahan, nawatang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alang duro, Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibok kalibutan ng mga gasa sa Espiritu Santo, padayon na pagbobo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod sa pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may dahonog gikan sa langit, sama sa kusog nga mga huros sa hangin, og milokop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo og misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga reliyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasud sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila og labihan nilang katingala, kay ang tagsa-tagsa ka magtotoo, nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, og sa mga dapit sa Libya, dool sa Cyrene, ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudiyo, og may pipila pa kanato nga taga Krita og Arabia. Apan bisan pa niini,
Kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Padala ang imong espiritu o bag-oha ang naong sayuta. Oy, padala ang imong espiritu o bag-oha ang naong Daigang Ginoo kalako o Ginoo akong Dios dako gayud ikaw pagkadaghan sa imong mga buhat o Ginoo puno ang yuta sa imong mga binuhat. Padala ang imong espiritu o bag-oha ang naong sayuta. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila ug mubalik ngadto sa abog. Sa imong pagpadala sa imong espiritu, magama sila ug mabag-o nimo ang naong sayuta. Oy, padala ang imong espiritu o bag-oha ang naong sayuta. Mulungtadon ta sa gihapon ang himaya sa Ginoo. Ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuoton ta kaniya ang akong isugilon. Maglipay ako diha sa Ginoo. Oy, padala ang imong espiritu o bag-oha ang naong sayuta. Ginoo'y padala ang imong espiritu o bag-oha ang naong sayuta. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus. Ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kung manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalaing-laing mga hiyas nga espirituhanon. Apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang Ginuoha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usarak ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa
alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin apan usara ka lawas bisan kung nagkalinlain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas. Pinaagi sa maor gihapong espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala kang San Juan. Sa paggagabi ina ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sud sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwa nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw." Ingon nga gipada ako sa amahan, ako usab nagpada kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihuypa niya sila ug giingnan, "Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala di ninyo pasayloon, di usab kini pasayloon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Malipayong pagsaulog sa pangilin sa Pentecostes kung pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an ug kanatong tanan. Dihang gitukod ang unang facility para sa mga buta, para makaminos o gasto. Wala gibutangan og mga bintana ang tulo ka andana nga building. Kay ngano man kuno butangan magbintana, dili man mo gamit ang mga buta og bintana. Ug tuod minus ang gasto, nindot ang maong facility for the blind. Apan pagdagan sa pipila ka buwan, ilang namatikdan nga luya kaayo ang mga buta. Hangtod nga miabot ang duha ka tuig, duha ka buta ang namatay. Daot luspad. Niya sa pag-investigate nila, ang hinungdan nga walay mga bintana ang maong facility. Bisan tuod wa gigamit sa mga buta, apan pinaagi sa mga bintana, musulod mo gawas ang hangin,
nga makahinlo sa maong facility. Ug mao to ang gikinahanglan sa mga buta aron sila mahimsog ug makapadayon sa ilang pagpuyo. Ang mga tinun-an ni Hesus, human si Hesus gilansang sa krus, nanago. Nagtago-tago. Apan nagampo, kay nahadlok nga silang isunod. Apan ang nabanhaw nga Hesus, dili man mahimong tipigan sa lubnganan, bisan pa sa mga lawak nga gitrangkahan o hasta ang mga pultahan, nakasud lang gihapon si Hesus nga nabanhaw. Ug ang iyang mensahe, mainyo unta ang kalinaw. Mga igsuon, ang kahimtang sa mga tinun-an diya sa ilang kahadlok, susama ra sa atong kahimtang karon. Gikunsara na kita sa Espiritu Santo, sa atong bunyag, diya sa atong kumpirmasyon. Gipukaw, gilig-on ang atong kaugalingon pinaagi sa Espiritu Santo. Apan nagpabilin kita nga ulipon sa atong mga kahadlok sama sa mga tinun-an. Apan human sila midawat sa Espiritu Santo. Human nila nailhan ang pag-aanaa ni Hesus, ang iyang Espiritu. Sila nagmadasigon, nagmatinodanon, ug maisugon nga misangyaw ug misaksi sa mayong balita sa kaluwasan, sa gugma ug pasaylo sa Ginoo. Bisan pa sila gipang lutos, gipang bilanggo, gipamatay, apan nagpadayon nga sila gidasig ug gilig-on sa Espiritu Santo. Talagsaon nga panghitabo, apan nagpadayon sa atong kapanahunan. Mangayo pa ba kita og mga dila sa kalayo nga motugdon sa atong ulo aron kita motuo nga naa ang Espiritu Santo sumala sa gisaad ni Hesus sa iyang mga tinun-an ug kanato. Lakaw, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Ug hinumdumi kung dunay wala ninyo masabti karon, sa hinay-hinay inyo kanang masabtan yang Espiritu sa kaalam mudasig ug mugiya kaninyo. Pagganindot sa maong kasinatian mga igsuon, nga ato na lang gipangandoy nga unta mahitabo, magpadayon nga mahitabo. Bisan pa sa daghan nga informasyon nga atong nadawat gikan sa media, wala gihapon ta nakabaton og kaalam nga gikan sa Espiritu Santo. Kaya ang kahibaw dili man lang collection of any information kung wala kini pamalandong nga gipahimutang diha sa atong kinabuhi isip po sa ka-Kristiyano, dili gihapon kita makabaton sa kaalam, sa kalinaw nga gikan sa Espiritu Santo. Mao nga ganiha sa Salmo Responsorio, atong gibalik-balik sa pag-awit, ipadala ang imong Espiritu ug bag-uha ang naong sayuta. Makapila to nato gibalik. Hinautunta nga adunay kabag-uhan, dili lang ang naong sayuta kundi ang kabag-uhan sa atong kinabuhi. Apan lagi sama sa kasinatian sa mga tinun-an, nagpabilin gihapon ta nga ulipon sa atong kahadlok o kadili ta buot nga matandog ang atong gibarugan o ang atong estado sa kinabuhi. Dili nato ikalimod nga ang Espiritu Santo naglihok diha pod kanato. Apan daghan usab ang atong masinati nga bisan sa atong kaugalingon maglisod ang Espiritu Santo sa gugma sa pagpasaylo, sa pagpahimo kanato nga mapasayloon. Ang mensahe ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an kalinaw nga nagagikan diha sa pagpasaylo ug pagdawat sa usag-usa kanato. Apan gikinahanglan nga ang maong Espiritu
muabli ug makaabli gyud sa atong kasing-kasing. Ako tapuson ning pamalandong karon sa usa ka sitwasyon. Doon na ito'y usa ka kanang biyuda. Doon na siya tindahan nga kompleto gyud. Sari-sari store, doon na pa'y hardware, doon na pa'y nagkalain-lain, na pa'y ukay-ukay. Siya ang pinakukompleto nga tindahan sa maong lungsod. Niya doon na siya usa ka katabang nga iyag yung sinaligan. Niya naman po sila sa retailing. Matagabi paghuman gyud nilag panira, moingon dayon to si senyora, Inday, katong atong ibaligya nga mantika, imo na ba to gisagulag tubig? Moingon pod ang katabang, onyora. Katong atong ibaligya nga ginamos, katong bag-o na akong pinalit, imo na ba tong gisagol sa atong medyo mag-iod na? Onyora. Unya, katong tanner, gisagulan na ba ito ni mog NFA para tanner ang presyo para ugma? Ingon sa katabang, onyora, nahala. Kay humana magyud di ay andam naman ang atong pagpaninda ugma. Hala mo sakata sa taas kay magrosaryo ta. Nga nadunggan baya na sa pari nga dunay ginagmay nga panikas. Ningon ang pari sa biyuda, Marika, unsam ning akong nadungog nga duna kanog kunay hukus-pokus sa imong negosyo. Ingon sang biyuda, ay padre, ayaw na lang yung saba. Kaya di na ako himonon sa may akong ikolekta nimo. Nihilom na sa ang pari. So mga igsuon, istorya lang na, pero naghulagway sa kahimtang kung giunsa nato ang Espiritu Santo, gibaliwala tungod kay nahadlok ta o kakulang ta sa kadasig o kaisog sa pagpadayon sa kinabuhing espirituhanon. Karon natong ipadayag ang atong pagtuo sa Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan nga makita ug di makita. Nagatuo kami sa usa ka Jesu Kristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat usag kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Ug kanato gilan sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, ug nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Ganiyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagaikan siya sa Amahan ug sa Anak, lungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagatuo kami sa pagkabanhaw sa mga ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa Dios Amahan nga nagpadala sa balaang Espiritu sa tibuok kalibutan nga mao'y nagdanag sa tanang katawhan. Puno sa kadasig ug kahiusahan, kita mo ingon, Ginoo, bag-uha kami diya sa imong balaang Espiritu. Ginoo, bag-uha kami diya sa imong balaang Espiritu. Alang sa tanang nagdumala sa simbahan, magmakugihon unta silang mupalambo sa gasa sa kaalam ug katakos sa pagdumala sa katawan, nga gisalig kanila sa Amahan, nga ilang agakon ug amumahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami diya sa imong balaang Espiritu. Alang sa tanang nagdumala sa atong nasud, ilabi na sa atong presidente ug miyembro sa gabinete, nga malamdagan unta sila sa balaang Espiritu, nga hinay-hinay nilang mabag-o
ang sistema sa atong panggobyerno giniyahan kanunay sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami diya sa imong balaang Espiritu. Alang sa tanang masakiton, nawad-an ug paglaom, mga sinalikway, mga walay trabaho, magbag-o unta nila ang paglantaw sa ilang kinabuhi, ug mulaom nga bubuan sila sa gasa sa Espiritu Santo, subay sa ilang panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami diha sa bag Espiritu. Alang sa atong lokal nga panggamhanan, nga lamdagan unta sila sa Espiritu, ilabi na sa ilang pagmugnag mga proyekto alang sa kauswagan sa atong katilingban, aron sa ingnon mahatagan og pagtagad ang mga kabus ug mahilayo sa pagpanlimbong ug pagpanlupig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami diya sa imong balaang Espiritu. Alang sa tanang nangamatay diha sa kalinaw ni Kristo, ilabi na ni adtong mitahan sa ilang pagtuo, alang sa kahimayaan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami diya sa imong balaang Espiritu. Alang usab sa mga sponsors, cooperators ug benefactors, nga mitabang arong kining santos nga misa alang sa masakiton pinaagi sa telebisyon makapadayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami diya sa imong balaang Espiritu. Magagagahom nga Dios, imong nadungog ang among mga pag-ampo. Baguha ang dagway sa kalibutan, pinaagi sa among pagsaksi sa mga gasa nga gipadayag sa balaan imong Espiritu. Kini among gipangayo o gilauman nga madawat, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ginoong Hesus Kristo.
igsoon magampo kita nga kining atong sakripisyo ug ang atong kaugalingon dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa akong mga kamot alang sa pagdaig ug himaya sa iyang ngalan, alang sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo nining sakripisyo nga nagpadayag kanamo sa tanang kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magdaig kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili nga imong mga anak nga sinagop pinaagi sa pagpadala nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak. Sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Niining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa ug matuod nga Dios nga gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao, nahimo ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. Ug busa taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan nga mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay,
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Kami nga niya karon din hinagakatigom sa imong atubangan. Himuo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco I nga among Santo Papa, kang Romulo kang George nga among mga obispo, sa tanan nga mga kaobispuhan, kaparian, mga relihiyoso, mga laikong misyonero ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Nara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose nga bana ni Maria sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Hallelujah. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga nasa pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinuluan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among Ginoo ug manluluwas. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ug kanamo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang atong paginigsuonay. Igsuon na niya si Kristo ang gasasagugma gikan sa atong amahan, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita karon nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo, lawas ni Kristo, lawas ni Kristo, lawas ni Kristo, Ikaw,
Ang tanan na puno sa Espiritu Santo, nagsulti sa mga dagkong butang nga gihimo sa Dios. Alleluia. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantay ang grasya nga imong gihatag. Magtubuon ta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, atong ipaambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.